Ano mo gusto? Alakaw na ni. Ginagawa ko na nito. Lati! Lagi. Dili man ang dili man katapok. Dili ka gapa din. Guwapo ba? Ano? Balik ko. Baba ko. Yan ang di man. Di man ka manublay. Ikaw, Unya, og ka ng... di manublay no? Nanablik itong. Pati dinagnaw ang kuhan ko. Di manublay, di magkagwapa na ba? Di magkasiksi. Tinuod ako. Ko. Masa pag ino mo di ko ba pa nasinggag piyong. Yung bata, litrato, waka pa. Nya karon. Di na. Tunawa. Lagi akong ino ninyo. Mantik lagi ko no. Pansiksi lagi day. Pagpaniwang day. Hindi kaon. Paslim. Kagwapa. Kastili ka, ang tamo. Ito, hindi tamok-tamok steering. Okay, tamok din. Lama ng tamo. Ano ay mo papalit nga? Ano sa ko? Figuranan? Okay. Ha? Kisa? Di man. Ha? Eh. Ano kaya lagi? Ito. Tinaw kayo eh. Alakaw na ni. Tinaw na to. Ano mo gusto? Alakaw na ni. Ginagawa ko na nito. May street na. Street ng kami. Kare, may street man ba eh. Wala ko sa karang. Oops. Mahanod, mahanod siya. Kay hirap katanggapin! Ano, day? Ano naman lagi makaon. Okay, mataon. Pagdok na. Ada ya. Ano sila mga busuron? Pinto kami nih. Masak yun. Tindog ka? Gila ko na ng football.
Wala yung pangita ko. Kapit siya ako. Kapit na ko. Kapit na siya ko. Ay, kadali din. Ay, saan ang bangko, te? Pahuwi siya, siya rin ko nga niya. Aray na, libot na kay Naikon na. Tanawag ba to? Araw nang kakuan, namubaw. Awalin ko ba siya diha? Paway. Ay, ang tayo rin ko, te. Kaya na ba? Pahuwi sa marga. Pahuwi pa ka? Alit sunod siya. Ay na, Naikon. Di makalakaw naman niyo. Dadarahin ka. Isgat ka na. Kasi kanina ito yan. Di? Hindi tayo matiguwang talo. Isa. Huwag yung ati mga ito, ano? Ikaw, kaya na. Kung hingatingan niyo mo. Ako? Saglang, kailangan ko simpitin. Lain ang kwarta ngayon, baka gagibin. Ha? Meron na ang kwarta, baka gagibin. Uy, may kordang pa. Uy, kaya dito. Doon, matiguwang ka. At pobre. Ikaw di. Hi guys, wala na ko gagta guys. Ikaw. Ay, hala. Nawag among ko na. Sige, sukog pa ikag sa among bonbon na among dagat. Tayo sa among mga syuko yo. Diya guys, si Coco among gi lublob dari sa kuan. Nana ay lublob dari kaya anong lagi makalakaw. Kanin Jesus ni makalakaw ng tas Coco kay luoy ka adso. Diyan sakit kay Parkinson. Mga baday? Wala si Zang nga ka ng isang tiil, marag manggahi. Luoy gud si Zang. Diyan guys, ang gitara ba si Zang kuan guys? Ang gitara ba si Zang magbantay? Ano sa inyo silang sino? Lagi. Ang gitara sa magbantay ba? Kay kuan ka nang na ay di man kaya o ka nang sarabitaw. Pero na gustong mo stayin kuan ka nang na ay okay ra. Kanang dili bitaw magluli kay caregiver ng ganisa nurse nakabuntag. Nagagabi ka to si Inday, shift sila. Pero di sila mag-abot og oras. Kay muli mang sa tutong nurse mga alas magpanood to kay muli naman to unja ay nagka kanas Inday kay kuan man si Ramilin kay gabi nang pud maabot so luoy siya mga alas 2 ngadto sa alas 7 sa gabi kay wa siya caregiver mana nga kana na ay nangita siya sa aming gabi. Kita dah ni. Jauh kagak kay di tihik ang sweldo. Unja ka nang naay. Di si hadle, dili si kuan, di si kanang di ka mahadle kay butang nga tiguwang. Pinabutanan, way reklamo, di ra jud mo ko na di para suban nga kanang saputen, masuko, si di butan kadyo. Dira magkuan mo yung rag-aray nakapasa-pasa galing Inday kay nagkatong kamera ni uli caregiver kamera na nagbantay nga pangumhan mangimim puro pasain tagbukten kay mangusog mas Inday nja daka-daka sa pulbuas Coco so ana nga kuan ka na ay ngita lagi mi within ka lang bisag taga Cebu na taga Cebu nja PM laman kay makibaw mi. Isang dili good nurse basta kay dake-dake kanang mga ingari nakadake kay dake mas Coco kayang-kaya mo arsa ba. Dili pa man sa malibang sa diaper guys, tipo sa mangisa diaper pero nag-diaper si Zain kiss kanang di bitaw sa maka
Di siya makaabot sa CR pero udong pag CR og manghihiyag malibang di pa siya kanang kuan without zip. So mana nga nangita mi og kanang caregiver ni Coco. Di nga nagsweldo dari. Isa ko na yung sweldo dari pero asa mo kag kay para na mo ta sa abroad og kanang ato mo ko kumabantay kay dakong sweldo. Pwede magidlalim pa ning mag caregiver good. So base na ay makapangita. Pwede ra mo kanang kuan PM na sa Florida nga messenger. Wa mo maikag sa dagat. Dayo sa dem sa kanang inita la. Kumbatig lang oy. Guys. Lagi. Ano day? Kita. Ha? Sa video. Oh, pisko ta kag ako giingnan to bag ko. You know, kung na sila na day taga kuan taga Mindanao. Taga Pagadian. Guys, Ligo na mo. Kaya na ni dagang gusto. Di gusto day. Guys, so nice ka dagat. Asa gusto? Gatin. Namoro pa doon nalagyan niya gusto dito lapita katong karang makaan dito. Tara na. Tugnaw na ko. Pero nga ron guys, sabay tugnaw kay di ka do kuha ng adlaw ba? Picture sa day na. Di ka do init. Wow, 4 minutes ra. Wow, gamay ra. Argentine 16 dance move. A few moments later. Hi guys, naday mi kuan. Naday mi ada ko na. Kaduha na naman kuha. Guys. Tapos ang gawin. Yan lang ni, kaduhan na ning kuha na. Kaduhan na ning laoy. Ada nagahangkol yan daman na. Lalu. Wala man tayo isda na. Ha? Sa isda. Wala tayo isda isa kung kuhaan isubak. Kami na pa yung mga andari gutan. Ha? Kita na pinukay kasi tiri o si Kwan, di ba na mukaan? Tiri. Mukaan si Zap, pero bawal naman isang light green. Wait lami o. Ako, di ba ko makaguta ko yung green. Ha? Pwede na rin siya kanang kuhan, kanang dili green nga utan nun. Wala ay naman. Kay basa. Da? Kay basa sa yuti. Ay, siya manok ra. Kanang sayot eh.
Green man. Tsaka, may lamigoy panakit. Green na ni sibuyas. Diyan sibuyas kay bawal naman niya dyan. Yaratay. Na, bawal ni sibuyas. Bawal na. Sama na tao mo. Uuyan mo sa mga. Ulit bawal. Kalapot man ko dugo ng kuan mga green eh. Ha? Murag mo kontra sa isang gina mga maintenance. Sambal? Bawal ka na. Ang mangod magluto daling kuan di pakpakan. Ha? Patulo. Patulo niya panit. Kaya hait sab. Pagdi sa lagi apilan kung di ko tsuk mabuhi na lang di pakpakan baka nagdabong. Ano mo, nakautan ka sa imong kung ano? Kaduhan na. Wala. Kaduhan na. Labog na lang ada na dahil matiguang. Sama ka? Dapat rin na ikuan kamang na pud. Pero na pangpalaya. Mas gate ang ipagamang. Parang abuluhan. Paliya, wala ka maglamay. Na to dako. Oo, nandito na. Bakit tao? Akin lang para sa ka ng abuno. Abunuhan pa na. Kaya kanaan ang abunuhan. Namay, nagay abuno. Kana? Abunuhan ang punuan. Asa ikiyabaw mo rin mo? Katong nga tidi to. Durias na. Ha? Mamay, nagay. Palaso na malas punuan. Di man kani palit ka. Palit. Abunuhan, jadi Sobrang ka, hindi na. Abunuhan, jadi ay. Pati buwak. Ha? Pati mga buwak. Ano? Kaya di, mga ilo man na. Ha? Kasi buwak. Basta bisa mamuwat na. Kaya mga buwak di, haman ang ibang butangan. Ginagmay ragad. Ha? Ginagmay, tag sa kapuryot. Ang Gloria, yung dala, ano? Di kayo mamatay. Gagmay, imong basta na, tag sa kapuryot ra. Ayaw, nakuha, nagana kayo, mamatay kay kuan. Mamatay, naganan kay parat. Gamay ra. Buba? What? Ah! Hi guys, sabong sudan. Dilaw uy. Dilaw uy kubasa o kuan. Sige na ano eh. Na to powder na ras. Porto. Ja, di ay kuan. Ano ba? Nas kwarto ter, nas bag, isabit. Nas tikod sa portahan.